Magadla pag-usab Bakhandos. Welcome og linasab nga hugna sa atong tulamanon. Mga balak ni Bayro ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay, linasab nga balak ang akong ihalad nganha kaninyo. Balak nga naguluhan mabiglisyo nga paglaom. Mabiglisyo nga paglaom. Pasag din na lang ning dughan nga sa gugma nagbangutan nga daw dili na makabakwi tungod sa kahabdos ning balatian. Tungod kay ang tanang kagulanan diri man mihampak og mikusukusos kabus kong kapalaran. Wala ko damhanga sa timus kong dalit ning dughan sa gugma imulang di aing gitiawan. Wa ko hibal-ing ang kasing-kasing kong malumo og mapinanggaon. Imo lang di aing watas-watason kun ubon og pahilakon. Og karon kining galamhan sa kasubo nagmainan tuson. Kaysa kalit lang ikaw nahanaw ug mata nga mabidhion. Walay paghunong sa pagtagak kining balaanon kong mga luha. Nga sa matagpakli sa panahon nga naghanduraw kanimo og nagpangga. Daw ang larawan mo nahipatik sa akong lapihan og dili mapala. Kay pirmi mang mudaklit ang imong panagway sa akong huna-huna. Bisan mo tislop na ang adlaw o muabot na ang kagabhion. Ikaw paghihapon ang hiyendura o gilaraw ning akong katulugon. Aban ako'y guna lang sa paghandom sa mga matamistang mga kagahapon. Kay imong gilangkat o gitunas ang mabidlisiw tang paglaon. Hay naman di ay ang imong mga pasalig o panumpa. Nga ikaw lang og ako hangtod kita mahanaw og mawala og maginunangay sa kasakit og himaya. Apan ang tanan kutob lang di ay sa mabudhion mong dila. Ingon ba diyan ini ang matuod nga gugma? Igo lang pahilakon sa talap tampalasang way sama. Nga nagbako og nidangoy-ngoy nga naginusara. Nga daw gilumsan kining pagbatias sa mga tubod kong mga luha. Panisugid ko na lamang kining tanan sa mabugnaong hangin sa lapihan. Nga mo'y hupay o muhadla sa tanan kong kasakitan. Muhapuhap sa dagoy-ngoy kong dughan. Mulig-on sa namoy-poy kong kabuktunan. Pilit kong sungasungon ang hagit sa kapalaran. Og namasin nga basin sa unahan. Maangkon ko ang kalipay nga way katapusan. Okay, Bakhandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan. Mabiglisyo nga paglaom. Mga paglaom, mga mutukbel. Sa mapulang nga bel. Sama sa kang anghel. Nga nagkaunag kinutil sa hotel. Nahilak mo mo Bakhandos, ha? Ano maghilak kay kadto mga bunga lang to sa kinasing-kasing nga pagbalak. Okay, Bakhandos, hangtod sa sunod higayon sa tumaraguban sa atong talamanon, mga balak ni Bayro ni Bay Librado sa makasapa, kining ulagad bingon. Daghang salamat sa inyong nga pagtan-aw og pagpaminaw og may adlaw pag-usab ka natong tanan. Bye-bye!